Mga kawani sa Clean and Green sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gipaupos sa kinalit nga drug test. Si Luan Merondina sa report. Sa 266 ka mga kawani sa Clean and Green sa Lapu-Lapu City Hall, 243 lang kanila ang nakatambong sa gipatawag nga tigom sulod sa sports complex. Ang gipatawag nga tigom usa di ay ka-surprise drug test. Apan samtang naglinya aron makuhaan og personal data, mabantay ang nakalimot na usab ang mga personnel sa pagtuman sa physical distancing. Ang katong wala pa makatong nga karon, akong gikuan si Sir Gary nga ang katong mawahi i-schedule na mo sa iyang opisina for drug testing gihapon. In 2019, usa ka nag-positive. And I am just hoping karon nga may untag mag-zero sila, no? Sama sa ilaha departamento, this is more on beautification. Pero mag-unsa man ang atong beautification if naatay mga empleyado sulod sa ato ang panimalay na nagdroga. Nagnegatibo hinuon sa drug test ang tanang 243 ka mga kawani. Samtang gitangtang na usab sa serbisyo ang usa ka kawani sa MRF nga nagpositibo sa drug test sa miaging semana. And he is willing to undergo a 4 months rehabilitation program. And I said nga pwede, wa na problema. But there is no 100% assurance nga makabalik ka. Ang Clean and Green ang ikalimang buhatan nga napaubos sa kinalit nga drug test karong tuiga. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.